Samuel 18. Human si David makigsulti kang Saul, nagkasuod pag-ayo si Jonathan o si David. Sukad ni adtong adlawa, gisagop ni Saul si David o wala niya tuguti nga mopauli pa siya sa ila. Unya si Jonathan naghimo og kasabutan sa higala tali kang David tungod kay gimahal man pag-ayo ni Jonathan si David. Unya, gihubo ni Jonathan ang iyang bisti o gihatag niya kang David, lakip ang iyang espada, pana o bakos. Si David nagmalampuson sa tanan nga gisugo ni Saul kaniya, busa gihimo siya ni Saul nga pangulo sa kasundaluhan, o nakapahimuot kini sa tanang mga tao o sa mga opisyal ni Saul. Usa ka adlaw niana samtang na mauli si David o si Saul gikan nga nakigubat sa mga Filistihanon, gisugat sila sa kababayen-an gikan sa mga syudad sa Israel. Nag-awit o nagsayaw sila dinuyugan sa mga tambor o uban pang mga tulunggon o sa ilang panaglipay nag-awit sila. Linibo ang napatay ni Saul, apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Tungod niini nasuko pag-ayo si Saul o siya miingon, nganong nag-ingon man sila nga tinagpulo kalibo ang napatay ni David, nga samtang linibo lamang ang akong napatay? Dili madugay panag-iyahon na niya kining akong gingharian. O sukad ni atong adlaw gibantayan ni Saul si David. Sa pagkaugma gipadad-an sa Dios si Saul og daotang espiritu og siya ingon sa nabuang sulod sa iyang balay samtang nagtugtog sa alpa si David, sumala sa iyang nabatasan. Nagbitbit si Saul sa iyang bangkaw o gibangkaw niya si David kay buot niyang tuhugon si David diha sa bungbong. Apan sa duha ka higayon nakalikay si David. Nahadlok si Saul kang David kay nakita man niya nga ang Ginoo nag-uban kang David o siya gibiyaan sa Ginoo. Busa gipapahawa ni Saul si David sa iyang atubangan o gitudlo niyang pangulo sa usa ka batalyong sundalo. Busa si David nangulo sa iyang mga sundalo. Nagmalampuson si David sa tanan niyang gibuhat kay nag-uban man kaniya ang Ginoo. O sa dihang nakita ni Saul nga nagmalampuson si David, nahadlok siya pag-ayo. Apan si David gimahal sa tibok Israel o Juda, kay siya usam man kamalampusong pangulo. Unya miingon si Saul kang David, ania ang kamagulang kong anak nga si Merab. Ipaasawa ko siya kanimo ug ang ihangyo ko lang kanimo mao nga magmaisog ka sa pagpakig-away sa gubat sa Ginoo. Naghuna-huna si Saul nga niining paagiha, dili siya maoy mopatay kang David kundili ang mga Filistihano. Ug miingon si David kang Saul, kabus ako ug ang akong kagikan, busa dili ako takos mahimong umagad sa hari. Apan sa pag-abot sa panahon nga si Merab ipaasawa na unta kang David, gipaasawa hinuon siya kang Adriel nga taga Mehola. Apan ang anak ni Saul nga si Mikal nahigugma kang David. Gisultihan sa mga tao si Saul bahay niini og nalipay si Saul. Nagunahuna si Saul, ipaasawa ko si Mikal kang David aron pinagi kang Mikal. Malaang ko si David ug ang mga Filistihanon gayoy makapatay kaniya. Busa mingon na usab si Saul kang David, maumagad ko na gayud ikaw. Unya gisugo ni Saul ang iyang mga sulgoon. Sekretuha pag-ingon si David nga gikahimut-an ka sa hari o gimahal ka sa iyang mga opisyal
busa uyo na lang nga mahimo kang umagad sa hari. Ang mga sulgoon ni Saul mihunghong niining mga pulunga ngadto kang David, og si David miingon, gipakasayon ba lamang ninyo ang pagkaumagad sa hari? O bus ako kaayo kahimtang wala gani hiilhi sa katilingban. O gisultihan sa mga sulgoon si Saul sa giingon ni David kanila. Unya si Saul miingon, ingnan niyo si David, wala magkinahanglan o bugay ang hari. Ang iyang gipangayo kanimo mao lamang ang 100 kayamis sa kinatao sa mga Filistihanon aron makapanimalo siya sa iyang mga kaaway. Si Saul nagtuo nga niining paagiha si David mapatay gayud sa mga Filistihanon. Og sa pagkabati ni David niini, nalipay siya nga mahimo siyang umagad ni Saul. Busa sa singabot na ang gitagal nga panahon sa kasal, milakaw si David kuyog sa iyang mga sundalo o gipatay nila ang 200 ka Filistihanon ug ilang gipanguhaan sa yamis ug gidala kini ngadto kang Saul. Busa naasawa ni David si Michal ug nahimo siyang umagad sa hari. Sa nakita ni Saul nga ang Ginoo nag-uban kang David ug nga ang iyang anak nga si Michal nahigugma pag-ayo kang David, misamot ang iyang kahadlok kang David o gikontrahan niya pag-ayo si David. Unya ang mga prinsipe sa mga Filistihanon nagbalik-balik sa pagsulong sa Israel apan kanunay silang buntugon ni David. Malampuson kaayo si David kay sa ubang opisyal ni Saul. Busa gitamod siya pag-ayo.